Madita diya, lapo noy. Ay. Damit tikod ni. Dugay din ni pamulan ko yat bita na. Oko, mula ka kane. So di pumanlap po ni oy, sabad po nung ang kani. Ay, agad tag sabad libo dabo ba? Makasalapi ka kanan noy. Di. Manak di. Huh. To mambala nga mga mamaan lapo ni oy. Agwa di tumubo ni. Agtalap ko madiyo eg tikudan ko kani ba? Migbili ko ko ni. Takot man tudak biksoto ni. Nigo ni sabad ni. Sulagan no dilit. Ko. Mooy ni oy, agad mga 1,500 sa eg dabuon ka ni. Lapo po e kuha ni ba? Lipon to marbindeng nga. Mamuya be. Amo lang tagtana ko. Kag tawang mo doon, madigar kami pamudot ko doon ni. Tayam no ha. Dakal sunod ay kapital ko ka ni. Oh, tagaw ka di oy, di kag pagge. Ang ka na? Doon bagkang kok neko. Sa bagsa ko si Mili alap po. Asal piyain no pamulay. Agaw di no pamulan kasayangan no. Diri ka. Kasaw ko kabalang dahil lapog bagen no. Tayo na, lapog kagen no. Kalab. Ni. Sa bagsa ko ni asal piyain no pamulay ni. Na bala nga lapo ni. Marintak lapo ni ba? Kaman sa bagsa ko ni. Di. Manong ko yung biyao. Kaya kakakataw lapo, so atik mamulak kak lapo, marapong kid. Madigit to isa tok neko. Panamar ka pamulak biyao, so kahalin ni biyao. Di ba lang tumubo ni agaw na bato. Di, tubo yan, naglamberon man eh. Di sangoy. Di, kahalin ni biyao bag, gimon ko ah. Di ki pakasalig ka na noy. Gimon balik ko ah, hindi ni minate. Di ba lang mamuyo ay? Pid na ni. Yawat mo pag sika, dong pamulan yo, dong kasunod ka to mga gabata no ba? Di agaw. Di tumubo yan. Nakayam no ah, kumagnakal ni, marapong, Agaw na bato mang balang ni oy. ay, Di sang. yun eh, Pula ka ng biyao. Sa dagdag pamula ka ng biyao. Feed ka ka, di ba? Dakal ka mahayak, kinabuhi na, hindi ka mamula ka ni. Bahala ka.